Hay mga desire song sa sulod sa pipila ka tuig, doon ako'y gitago nga mga sekreto sa akong nawong. Dili gini chismis mga higala, milya og words jud grabe mura na sila namuyo diri nga libreng plito ug libreng kaon. Karon na adlawan mahitabo ang akong gubat ang pangutana mabuhi baka ko o mawagtang baka sila. So mo to siya gitawag nga aray ko po gisunog ako. Gisunog akong milya o luwad kay do. Usahay, makuna-una ko, asa manigikan? Ingon sila tungod daw ni sa akong skincare nga bugat ra kayo. Sige mangutag facial cream mga dayon nga pagpamilya ang presyo, ang resulta nahimo nang puy-anan sa milya. Muna sila mga squatters nga nagclaim og yuta sa akong naw nga walay permit, walay abang pero sulit kayo ang pagkapilit day. Unya kanisang akong mga wards, grabe, nahira jud ni silang powers. Mudubli man kung stress ka. So pasabot ang agiw sa akong stress sa trabaho, sa bills ug sa kamal sa bugas, ari jud matugpas akong panit. Ang ending akong nang murag surface sa palinitang Mars day lubak-lubak. Makapangutana ka usahay sa imong life day. Kani akong mga words ug milya mauna ba ni ang physical manifestations sa akong mga body decisions sa kinabuhi? Katong sa gitag breakdown anya sa gitag kaon ug oily kapag kaon sa gawas aw. Kabaan. O katong sa gitag puyat ug sa gitag scroll sa TikTok mahantod alas 4 sa kadlawon. Karma na day. Kuyaw kay ni silang bayhana og lalaki sa akong naong eh. Kung mag-makeup ko imbis matabunan musamot man og hayag. Mura sila 3D animation nga gusto mo pakita sa tibuok kalibutan. Moingon dayon akong silingan ay. Unsa na imong naong day? Kagid. Grabe makalabang man butag ahat sa naong sa atong silingan ning style. Usahay ba kay lami na kay panggunitan og nail cutter o tweezers, kabalo mo anang feeling nga kabalo ka nga bawal bitaw unsaon pero mga tul jud imong kamot murag katol ba katong sama niya katol. Mura na gud na sa pagchat sa imong ex day. Kabalo ka nga masakitan ra ka pero sige hapon kag pislitan ang iya. O ingon ana jud na pislito nimo ang milya mapula ra unya mosamot kag kaguol, nubli pa ang kaguol kaysa gibiyaan ka day. Kani kinabuhi breakdown na jud ang abot. Mapasaylo pa na akong akong pats day sa tiyan kay natiliwan man pud ako ang kalami sa baboy no. Pero kaning warts ug milya, ambot unsay benefit nako ani nila wala sige ra silang talami diya. Mao bitaw nga karon nakadesisyon na gyud ko. Dili na nako ni maagwanta gyud day. Bye-bye na jud mo nako. Kay kung akong ex gani nakaya nako og biya. Og biya human sa tulo ka tuig nga biniga. Joke kay. Kamo pa kang mga warts og milya nga wala gani ambag sa complete adlaw-adlaw. Magpaderma na ko, magpa-cuterize og magpa-laser na gyud ko. Balag makapanimaho og sunog nga panit, balag makahilakos ka sakit samtang gipangguba inyong mga pinumalay sa akong naong. So inutang na din nako day. Ang importante mapareha na akong naong sa kutis ni Ann Curtis, di ba? Bisan man lang sa hamis nga loyo sa kalaha. Kini akong istorya dili lang ni may tungod sa pagpakuha og warts. Storya ni sa pagpaningkamot sa pagdawat sa kamutuuran o sa pagkaamgo nga ang tinuod nga kanyag wala sa warts kundi naa sa filter sa TikTok. Mao to mga besh mo glow up na jud ko. Watch out na lang mo sa akong kahamis ugma.